8:15. Hallelujah. Pag-aplikar sa mga pangutana, asa kita sa upat ka klase ngayon ta. Muni-muni, isip-isip. Hallelujah. Asa man ka makigsunan. Declare dayon na ako sa tabunukon nga kasing-kasing Lord. Ako ni Ginoo matisukan natisukan sa pulong sa Dios. Tabunukon mabungahon. Hallelujah. No? Ado na ba isang pinit nga nagatuok sa pulong sa Dios nga ni sa atong kinabuhi? Ikaw makatubag ni ana, walay matago sa Dios. Sa unsang paagi nga imong mailhan nga dili buo, adunay mga bato ang kasing-kasing sa usa ka magtotoo. Hallelujah. Sumakaysunan ma-identify nato karon. Lord, pasaylo ako Ginoo na aday ko aniya kasing-kasing Lord batuon pa, sampiniton pa. Lord, salamat nga naanak ko sa kasing-kasing nga tabunokon. Hallelujah. Nindot kaayo ang ato ang mensahe karon nga nadawat. Amen. Nabusog ba ta? Dalaygo ng Dios. Hallelujah. No? No, salamat sa Ginoo nga ang iyang pulong do na gyud ni gahom og dihog kay iya man ni tabunan niya sa iyang miling nga dugo kay iya man ni wa gyud makasakmit. Congratulations ni adtong naminaw. Hallelujah, nagkaroon og realization. Mo decision gyud ka ba kay suudan. Hallelujah, Lord. Salamat nga mo deklara gyud ko, mo decision gyud ko nining sayos kabagtagon. Lord God, nga naanak ko sa tamukunukon kasing-kasing. Mamunga na gyud ko Ginoo. Hallelujah. Pinagi sa grasya ug kaluoy. Amen. Dalaygo ng Dios. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong, Lord. Dalaygon ka Ginoo. Thank you, Lord God, sa imong pulong. Holy Spirit, thank you. Hallelujah. Salamat sa imong pulong. Lord, nga nahimo gyud kong kabunokon nga kasing-kasing. Ideklara gyud nako Ginoo ning sayos kabuntagon. Walay lain Ginoo maunor, walay laing mahimaya kundili ikaw. Walay laing simbahon sa espiritu sa kamatuoran, Lord, kundili ikaw. Pinaagi sa imong pulong, Lord God. Hallelujah. Matisok sa akong kasing-kasing nga tabunokon sa pangalan ni Ginoong Hesus. Mamunga kini. Hallelujah. Dalaygo ng Ginoo. Salamat, Lord. Nawala na gyud. Hallelujah ka. Nga makapanlimbong namo kay maka-identify nami karon Ginoo. Dalaygon ka o God, diining sayos kamuntagon. Salamat Lord. Among ihalad ning adlaw. Hallelujah. Ang panimbahon Ginoo. Salamat sa mga katawhan nga imong ipadala nagkalain-lain man nga denomination Lord God. Salamat nga usa rami pagsimba nga nakanimo sa espiritu sa kamatuoran. Salamat Lord sa tanang katawan tibok Pilipinas, mga lagad gyud kadimo. Hallelujah, mahimong kabunukon ang kasing-kasing sa tanan nga nakapaminaw karon, makatan-aw sa Facebook Live. Salamat Lord, mapanalanginan. Lord, mahawas gyud ang kinabuhi. Hallelujah, ngadto sa espirituhanon nga bahin, makakaon gyud sila Lord God ang ilang kalag Lord, dili malnaris Ginoo. Salamat Lord ning sayo sa kabuntagon ako gyud nagaampo sa tanang pamilya. Mamuhat ka Ginoo. Do nagyoy mahimong testimony. Maka-testify gyud Lord nga lahi ra gyud ug walay Dios sa kinabuhi. Salamat Lord. Hallelujah. Magkinabuhi kami gawas nun. Magkinabuhi kaming madaugon. Victorious life. Hallelujah. Salamat Lord. Nga dili mi Ginoo magpural, be open-minded mi Lord God. Salamat Ginoo sa tanang katawhan Lord. Hallelujah, nga dili gyud mapalong ang ilang suga. Dili mapalong Ginoo ang ilang suga. Makita gyud ang kahayag sa tibok katawhan. Salamat Ginoo, kami mismo ang kahayag. Kami mismo ang talking Bible. Kami mismo ang walking Bible. Salamat Lord sa manifestation. Mangkaroon yung kadaugan ang tibuok Ginoo kalibutan Lord. Hallelujah. Lord, salamat ining sa iyo sa kabuntagon Ginoo. Ikaw mabuhat sa tanang mga katawan. Nga adunay mga balatian Lord, complete healing, pinagi silang pagtuo, kompleto nga kaayuhan ilang maangkon. Lord, financial nga bahin dunay mga bayro nun. Salamat ikaw magatagpo ni ini Ginoo.
Lord, aduna may mga problema ang matag pamilya. Salamat sa panaghiusa. Sa magtiayon, Ginoo. Huwag tangang pagdinugtanay in Jesus' name. Huwag tangang mga garbo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Salamat kung sa imong gibuhian diri dulgad sa yuta imo pong gibuhian di sa langit. Salamat Ginoo sa panagdait gugma Lord God. Kaluoy grasya Ginoo pagkamatarong. Hallelujah. Kaluwasan Lord, diha lang gid kanimo Ginoo libre walay bayad. Salamat Ginoo sa protection. Hallelujah. Lord God, ako nagaampo Ginoo sa mga basic needs. Pagkaon Ginoo, bugas, sudan Lord. Salamat sa mga bayro nun Ginoo. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoong Dios nining ka tagon-tagon. Salamat Lord sa diog ug gahom Ginoo mamuhat sa pulong nimo Lord kay imo maning pulong. Dalaygon ka Lord, ako nagaampo Lord God. Hallelujah sa tanang mga katawan Ginoo. Yang ipapot. Kadili gyud sila magduha-duha. Dalaygon ka sa walay katapusan. Honor and glory belongs to you alone, Pastor Abab. Team Parley signing off. Bye-bye. God bless us all. I love you all. Karon ang tanan mo gini ang pangandoy. Hallelujah, no? Aman ang ubang mga tao sama sa mga binhi nga gipuga sa maayong yuta. Ako gid ni Lord. Declare gid ako gid ni Lord ang maayong yuta. Makadungog sila sa mensahe, modawat niini og mamunga. Ang uban 30 ka buok, ang uban 60 ka buok ug aguman 100 ka buok. Hallelujah. Kumusta man namunga bata? Dapat, no? Katong pagdawat nato kang Ginoong Hesukristo nga atong yung gisin natin atong gidawat siya as our Savior personal nato nga manluluwas, dapat gani makaigsunan sugod nimo nga pag-declare nimo nga Lord, dawaton tagyud ka Ginoo nga maghari sa akong kinabuhi. Ikaw ang akong Savior sa tibok na akong kinabuhi, tibok panimalay. Hallelujah. I-declare gid nato in my life, in my family, in my generation, Jesus Christ is Lord. Hallelujah. Si Jesus Christ gyud ang ato ang Ginoo. Di ni relihiyon mga kaigsuonan na. Kitang tanan mo declare gyud og Jesus Christ is Lord sa atong kinabuhi. Hallelujah. Mo na giingon nga faceless, nameless, selfless. Only Jesus Christ gyud ang mahimaya. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, mga kaigsuonan. Dalaygon ang Dios padayon ko. Upat ka klase nga yuta, nagisgot kini nga sambingay pag upat ka klase nga yuta, di nang kaulugan maong upat ka klase nga kasing-kasing sa tao. Mo to kung gibasa gayna,
Marcos Kapitulo 4 versikulo 14 ngadto sa 20. Ang upat ka klase mao ang isa ang liso maong pulong sa Dios natagak sa dalan. Ikaduha natagak sa batuon. Ikatulo natagak sa sampiniton. Ikaupat natagak sa maayong yuta. Hallelujah. No? Mao ang tabunukon nga yuta. So karon mga kaigsuonan, gahi nga yuta mabasa Marcos 14 Marcos 4:15. Nagisgot kini sa mga tao nga ilang gigahin ang ilang makasing-kasing sa mensahe sa Dios ug tungod niini gisakmit sa panulay ang maong pulong ug wala sila makabaton og kaluwasan. Lucas 8:12. Masahon nato. Mao ni ang gahi nga yuta mga kaigsuonan nga nabasa sa Marcos 4:15. Hallelujah. Og nagisgot kini sa mga tao nga ilang gigahin ang ilang makasing-kasing sa mensahe sa Dios ug tungod niini gisakmit sa panulay ang maong pulong ug wala sila makabaton og kaluwasan kay wala makagamot ang pulong sa Dios. Lucas 8:12. Atong may balaan unsa ning Lucas 8:12. Hallelujah. Lucas 8:12. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios apan mitungha ang yawa og misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo og maluwas. So ma-identify nimo mga kaigsuonan karon sama sa real tukta kung ikaw magwawali do na kay sharean sa word of God maadto ka sa usa ka tawo o usa ka panimalay kinanglan kabalo ka ani mga kaigsuonan kay ma-identify nimo imong listener, ma-identify nimo ang imong gisultihan ug unsa pa ni nga klase nga yuta. Hallelujah. Mo pagani ng reaksyon ayaw kahiubos, ayaw kalagot, magwawali. Mga alagad nga kanang mga pastor, no? Ayaw dayon pag kanang mga evangelist o mga street preacher mga kaigsuonan. Lumusulti ka din ha, ayaw pag-expect ka ng mga tawhan na tanan na minaw nimo. Maglabay-labay na dyan ng uban. Pero, unahuna nga doon na dyan na minaw ana. Ug doon na pag makig-istorya nimo, musulti ni makig-istorya nimo, ma-identify nimo unsa ni ka klase nga yuta. So ikaw, ready gyud ka, mudawat sa reality nga pagbag-o pagani, makaigsunan, nag-need pag yun nagbungkalon, hallelujah, panguhaon ang mga bato-bato, ang awon pa yun, ang uban gani, tistingan pa ang soil, no, unsa man ni nga klase nga yuta, umaw ba ni nga yuta, tabunokon ba ni nga yuta, muna nga ikaw, na nagsulti sa pulong, be ready kung unsa nga klase nga yuta ang imuhang na pisukan sa pulong sa Dios. Hallelujah, no? Kani sila apan mitungha ang yawa og misakmit ninigikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila motuo og maluwas. So dunay hinungdan pag ang tao masultihan sa pulong, gahi og ulo, doon nagyoy satanas ni sakmit ana. Hallelujah, para dili motuo og maluwas, no? So ampo gyud mga kaigsuonan kang atong mashiran sa pulong tabunokon gyud nga kasing-kasing. So ang magwawali basta kay wali lang gyud kadina, ang Ginoo nagibahala anang imong giwalihan. Basta imong pagtuo Lord nagpagamit ra gyud ko nimo, no? Okay. Naghisgot kini sa mga tao nga wala pa nakabaton og kaluwasan tungod sa kasagahi, tungod sa kagahi sa ilang mga kasing-kasing sa maayong balita. Mao gyud na una-unaon nimo pag abot nimo sa area, tan-awon pa magyud na nimo unsa maning klase nga yuta. O pag tan-aw nimo ang manifestation, magsigirag pagyamin, real talk ta. No? Basta gani pagsulti nimo sa pulong, sirado gani, mangyamid gani, ribatol gani, Relax. Hallelujah, say for the mouth.
Kinaakas gahi ngayon.